Ay, maka-Andre ah. Gusto na mga pumupri na pagmukha. Pinakuntihan kayo. Sa lamisa, lapad-lapad sa lamisa, oh. Gutom na kayo, Dra. May sulod. Uy! Choy, ano sa kanyo? Uy, may makaw ka, Choy? Ako pa. Siguro na imong pan. Asa pa? Ikan na sa mukha. Tara! Grabe. Oh? Donut! Ika ka! Gumana na ako kay. Ikaw! Kaon! Kaon na kay. Busog na gid ko. Tanan. Tanan sa tayo. Panit. Buwan man siguro ng tawanan ni. Panit man gikaon. Ano ako? Ako ni tanan ha. Kini pong usa. Ipanitan ng hinog. Nya. Hilaw ang gikaon. Ginagawa mo. Damo ko kwan. Buwan man siguro ng mga barkada. Panggid ni buyot ilang pagkaon. Tarong ba mo kaon ba? Ikaw mo magkaon, busog Ikaw, nagkaon kag saging. Ang panit lang imong gikaon. Ikaw po, nagpanit kag hinog. Nya, hilaw ra di mong kaunon. Daw. Ikaw, nagkaon ka po. Imo lang gitilapon. Bayot Sabi mo ka. gusto. Alam yun? Nga! Nainggong pa niyo. Ngato ko tanog eh. Tanog na. Ikaw daw ikong kano sa semana. Uy mga choy! Naamon mo day dira ah! Tara manilo ta! Tara! Oh, saman. Ka! Nasakto po na kay gipang gutom na may. Nga, kaway pa tulak. Tara. Lami Unya na ni akong panit dahil saging. Tigong mo ko na ni. Gutom na kay may panulak. Puruan niya mo Ay, ito. sabay sundang, ang sundang. Ang sultang. Sultang. Ako na, dira. Lagi. Tay, tigong na dyan ko. Okay. Busog na ko. Dra, dra. Busog na. Dra, manilo ta. Gusto lang tabanda kay... Isa pa kong tuli. Mga... Ate Choy. Abangan na to. Naman dito dere gamay nga silot choy. Kisa sa inyo musa ka. Okay. Choy! Silot! Gulping silot! Ya, sa akin ka man matutok. Ako yung pasakyan. Ha! Kay alas na! Kay ikaw doon yung maayo! Dak maglawas din ka! It's your turn! Tigna! Saka! Baan mo ko. Kurbaan mo ka na! Dakda kasi lawas! Madok mo ka na! Gutom na gid kayo. Oh, sige, gutom ka na! Gutom ka na! Saka na! Sige! Saka! Pasakon!
Hoy, nagunsa mo diya sa akong kalubian. Bintan baya na. Kinsa man day ka? Kira ka na? Kuan. BTS, Bintan Boys. Siguro kato ng artista na to. Ay, Katong mga makanaan nga to. K-pop. Oh, Bintan Soul. si Bingtan. Oo, si Bingtan. Tama. Oo, kailami sa imo. Siya Oo. pa siya. Imo din ang kalubian? O ako aning kalubian. Nagunsa man to sa Igbaw. Kinsa man day kang animala ka? Imo din ni silot? Hulog ko dre. Malipay ka. Kaya makapugong sa ko mungo ko dre silot. Nya, sakka man ko dre ah. Bahala ka dra ah. Awa ka kaila sa ako ah. Ako ang tag-iya aning kalubian na. Sa ka ni kaluoy ba ni? Ging na pa nga saka lang ay pagkuwag silot. Kung ba nagsubo sa ako magwag silot? Hindi ka. Sinabi ang kanto. Di ba? Di ba diwata na siya? Oh. Pwede ta ana sa iya. Buuban. Di ba ka ng mga diwata? Mag-ana-ana to siya oh. Di ba ikaw nahulog ka ganina? Magic. Ya anak ka niya ato. Pang! Nahulog ka! Takot ka! Kay bawang nga. Oo. Oh. Pero karon ang atong nuon magpamagic ta sa iya. Yung tao. Pasa man to ka dong. Mga to ta sa atong favorite nga lugar, new destination. Maana ka sa iyo. Katubitang muwagtang katong anaotan niya. Ibigtos. Katong nasa yung kanta. Uy, diwata. Di ba diwata ka? Duwata gid ka. Jadi watak gyud. Diwata ka. Oo, kay may bra. Limong tutoy may bra, bagol. Unsa man inyong hiling sa ako ah. Magic Diwata. Oo. May kon mi sa imo, may hilingon mi sa imo ah. Unsa man inyong hiling sa ako ah. Ingit ah. Diwata. Among hiling sa imo ah. Pawagta kami. Pangato kami sa lugar na doon kami masaya. Kahit anong gawin mo, hindi na magbabago, ganun pa rin to. Di na ako't tinatamaan sa mga halik mo. Pwede ka na lumayas O sige, maulang mangkahan na.